matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo didto sa kauluhan. Panghitabo sa gawa sa atong nasod ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Igala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlong Biyernes karon pitsa 3 ni buwan sa Enero ning tuiga 2025. Sangan sa ato station manager Pastor Robin Sulapas kini ang inyong ka-isar Kabisaya Nunibi. Ang matod sa hanay sa balita sa Lasyate. O karon sa uluhang tudling sa ato mga balita, mga pasyente giawhagan nga moadto sa konsulta center alang sa komportable nga pagpa-check up. Tulo ka tawo patay, duha ang missing epekto sa shear line og intertropical convergence zone sa pipila ka bahin sa Pilipinas. Ikaapat nga impeachment complaint batok kang Vice President Sara nakatakdang ipasaka sa Kamara sa sunod semana. National Irrigation Administration pagasugda na ang Enero 10 ang pagbaligya og baratong bugas. Na-recover nga submarine drone sa kadagatan sa Masbate giturn over na sa Philippine Navy. Sa gawa sa nasod, smoking ban sa mga open space sa Milan pagasugda na. Balita sa kinabuhing Kristohanon, bagong taho sa pagsaka sa mga Kristohanong pagpangluto sa India, nabantayan sa usa ka grupo. Kini ang uluhang tudling sa atong mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan sa Iligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved. Not simply dictated, King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, giauhag ni Dr. Charles Marquez, City Health Officer 3, ang mga residente sa Iligan nga magpa-check up sa mga consulta centers aron mas dali, komportable ang pagpatambal o dili magdasok sa City Health Office. Sumala pa niya aduna nay mga doktor ang mga consulta centers o tinguha nila nga mabutangan usab kini og mga tambal. Adunay konsulta center dool sa Barangay Hall sa Luinab og Tibanga, Buhanginan Hills sa Barangay Palao, Loyo sa Barangay Hall, Maria Cristina og sa Purok 3 sa Barangay Dalipuga. Abli ang konsulta center alas 8 sa buntag hangtod sa alas 5 ang taknas hapon, Lunes paingon sa adlawng Biyernes. Dalhon lamang ang PhilHealth card. Giawhagan usab ang mga residente nga magparehistro og magpa-profile sa consulta centers o kaha sa serbisyong Iliganong Karavan aron padayon nga makabenepisyo sa libre nga serbisyo, tambal og laboratorio. Namatay ang tulo ka mga tao sa mga pag-ulan nga dala sa shear line og intertropical convergence zone sa pipila ka parte sa nasod niadto nga katapusang bahin sa Disyembre 2024. Sumala pa kang Office of the Civil Defense Undersecretary Ariel Lipomusimo, apektado dili lamang ang Davao kundili bisan ang Region 2, Region 11 o Region 12, bisan ang Mimarupa sa sagunson nga epekto sa duha ka weather system. Gikataho usab sa opisyal nga adunay duha ka individual ang gikataho nga na missing. Nauna na nga gikataho sa National Disaster Risk Reduction and Management Council niadtong Miyerkules nga nagresulta sa mga pagbaha o pagdahili sa yuta ang mga pag-ulan nga dala sa intertropical convergence zone
karon parte sa Davao Oriental, Davao del Sur, Davao Oriental niadtong Disyembre 26. Nakaapektar usab kini sa kapin 16,000 ka mga pamilya o kadaot kapin sa 1,000 ka mga kabalayan. Samtang gisiguro usab sa OCD official nga padayon ang pakigtamayayong sa mga otoridad sa State Weather Bureau aron pakusgan pa ang ilaang pagpangandam sa epekto sa shear line o intertropical convergence zone sa pipila ka mga parte sa nasod nga Pilipinhon. Gikumpirmar ni House Secretary General Reginald Velasco nga aduna sila ginauman nga mapasaka og ikaapat nga impeachment complaint batok kang Vice President Sara Duterte. Sa usa ka mensahe gisulti ni Velasco nga adunay pipila ka mga miyembro sa Kamara ang mihangyo og extension tungod sa ilahang gitun-an nga pagpasaka pa og isa pa ka complaint. Sumala pa kang House Secretary General nga anaa sa napulo hangtod sa 12 ka mga miyembro sa House of Representatives gikan sa majority o minority blocks ang nag-ingon nga plano nilang magpasaka og ikaapat nga impeachment complaint. Nagdumili usab si Velasco nga pangalanan ang naasoy mga kongresista. Gisulti ni Velasco nga kung magpasaka og ikaapat nga impeachment complaint sa Lunes, Enero 7 ning tuiga, iyaha kining i-refer ngadto sa Speaker Martin Romualdez. Dugang pa ni Velasco nga ikaapat ang complaint sa iyahang i-refer sa Legal Department sa Kamara alang sa ilahang pagtuon. Sa pagkakaroon, adunay tulo pa ka impeachment complaint ang napasaka sa Kamara batok kang Vice President Sara Duterte. Gikumpirmar sa pamunuan sa National Irrigation Administration nga pagasugda na nila ang pagbaligya sa baratong bugas sa umaabot nga Biyernes, Enero 10 ning tuiga, ang pagbaligya sa abot kayang bagong bayaning magsasaka rice mao ang paghimuon sa kadiwa ng Pangulo sa Central Office sa ahensya. Sa dili pa kini mapahigayon, unahon ang stock inventory sa mga bugas sa naasong ahensya. Ang bagong bayaning magsasaka rice program ang nagtanyag sa baratong bugas nga tag 29 pesos kada kilo. Priority pa usab sa pamunuan ang mga senior citizen, solo parents, persons with special needs o bisan ang mga benepisaryo sa 4Ps. Kalabot ini mukabat sa kapin usa ka milyong sakong bugas ang nakatakdang ibaligya niini sa naasoing panahon. Gikumpirmar sa Armadong Kusog sa Pilipinas ang turnover sa remotely operated submersible drone gikan sa Philippine National Police paingon sa kustodiya sa Philippine Navy. Ang drone ang na-recover sa usa ka mangingisda sa San Pascual, Masbate. Sa karon nagpahigayon na ang Philippine Navy og investigasyon kalabot sa gikanan nini og kung unsa ang katuyuan nini. Sumala pa sa Armadong Kusog sa Pilipinas ang nasong insidente ang nagpakita og pagkamahinungdanon sa koordinasyon tali sa lokal nga mangingisda og maritime stakeholders. Pagdaig kon gidaig usab sa Armadong Kusog sa Pilipinas ang pagbantay o padayon nga suporta sa mga mangingisda sa pag-report sa mga kadudahang mga aktibidad. Giawagan sa Armadong Kusog sa Pilipinas ang mga mangingisda nga makigtambayayong aron nga masiguro ang mas epektibong monitoring sa atong kadagatan. Pagsiguro pa sa Armed Forces of the Philippines nga nakasentro sila sa kaluwasan o seguridad sa maritime domain. O karon sa balita sa gawas sa nasod, giaprubahan kaniadtong tuig 2020 sa City Council sa Dakbayan sa Milan sa nasod sa Italia nga magpatuman kini og smoking ban ngadto sa mga open spaces sa naasong Dakbayan karong tuiga 2025. Kini nga ordinansa gipatuman aron makigbatok sa air pollution nga nasa lugar og pagpaauhag sa mga katawhan nga mamahimong health conscious. Kaniadto niagi mga katuigan ang pagpatuman og smoking ban dito lamang sa ubang mga lugar sa Dakbayan sama sa bus stop apan kini gipalapdan karon ngadto sa mga karsada, parks o sporting facilities. Kon anaa sa mga open spaces, giauhag ang mga smokers nga manigarilyo nga adunay distansya nga napulo ka metros ngadto sa mga katawhan. Sa kasamtangan, wala pa nagpahigayon og istriktong balaod sa pagbawal sa electronic cigarettes.
O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, nabantayan sa grupo sa United Christian Forum ang bag-ong taho nga mga pagsaka sa kaso nga adunay kalabutan sa Kristohanong pagpangluto sa nasod sa India. Tungod ini giawhagan sa grupo ang administrasyon ni Modi aron nga kahatagan og solusyon ang padayong pagsaka sa pagpangluto sa batok sa mga Kristohanon. Sugod pa sa tuig 2022, daghan na ang mga kasimbahanan ang naguba, mga Kristohanong namatay o mga tribo nga nag-away tungod lamang sa tinuhuan. O karon sa pagbanabana sa kahimtang sa dagan sa panahon, northeast monsoon o hanging amihan padayon makaapektar sa dakong bahin sa Northern Luzon. Shoreline ang makaapektar sa eastern section sa Central Luzon o ubang bahin sa Northern Luzon. Ang Palawan, Cagayan, Isabela, Apayao, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Aurora, Batanes, Ilocos Region o ubang bahin sa Cordillera Administrative Region. Cagayan Valley, Metro Manila o ang ubang bahin sa nasod nga Pilipino ang makasinati gyapon sa manag-umon nga kalangitan karong adlaw. Inubanan sa mga pagulan-ulan kini epekto sa gitawag og easterlies, shoreline, hanging amihan og localized thunderstorm. Sukod sa temperatura dinhi sa dakbayan siligan ang kabugnaon ana sa 24 ug ang kainiton mosangko sa 30 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kaganihan sa alas 6:22 ug mosahop unya sa alas 5:39 sa sayong takna sa kagabhion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved. Not simply dictated, King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigswat sa atong balitang internasyonal ug sa kinabuhing Kristohanon, Pitjan sa balita lokal, Coney Island. Sa ato'y station manager Pastor Robin Sulapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nonebi. Magpasalamat og maingon, maayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock Breakfast News hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.